Gi. Tanga. Gi. Gi. Ano sa imong dugaan, sa imong tiyan. Ano, sige. Gi. Labay. Man, ibinabalik ko sa kabisis. Ano, sakit. Kanang sakit. Igatag kang Leonora Escuerdo. Sator. Sige, ando na magkano ka? Mugaan. Sige. Tanan. Kanay mo to. Pagpaga. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salbami. Kanina rin pa. Sige. Ulo. Sige. Pagpaga. Tanan. Gamitan ng doang kamot. Sige. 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 Abay. Kaya mabalik na sa iya. Sige. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Kanay mga joint ni mo. Sakitin ka na no. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Tagaasa ka. Gano'n yung manikip na mas tamasan. Tagaasa ka. Tagtanga na tanan. Tagtanga tanan. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Tagtanga na tanan. Yan na nun eh. Gamitan ng kamot sa man. Sige. Grabe na yung pagpanto sa ani ha. Tagasa ka. Tagasa ka. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Leonora, gaan na mo mabinaw? Gana? Ayaw sa pagmata. Ayaw dili mo mata. Dili lagi mo mata. Kaya, huwag ko pa ni masusi. Napay sakit dili? Hindi na kayo. Hindi na kayo. Ayaw pagliyaw ka? Ayaw pagliyaw. Napa. Ayaw pagliyaw kay napa. Papaniyat ang tangan-tanan. Sandig. Asapay mong gibati. Susiya. Gi. Tanga na. Gi, ibta. Kanang ilang giingon niya TV, ibta na. Sige, ibta na. Sakit sa mong dugan, ilabay. Sator. Grabe mo ha. Napay sakit dire? Wala na? Ang dugan ni mo? Wala na sir. Ayaw. Itajag nila. Ge. Tajag. Ge. Tarong. Kena. Ge. Ikas.